Kumusta? Atong hisgutan ang mga buwan sa tuig sa Sinugbuanong Binisaya. Enero. Enero. Pebrero. Pebrero. Marzo. Marzo. Abril. Abril. Mayo. Mayo. Hunyo. Hunyo. Hulyo. Hulyo. Agosto. Agosto. Setyembre. Setyembre. Oktubre. Oktubre. Nobyembre. Nobyembre. Disyembre. Disyembre. Mga buwan sa tuig sa Sinugbuanong Binisaya. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Daghang salamat!